Ato ning tagag pagtagad mga higala unya kumusta pod ang mga congressmen unsay ilang mga baruganan labot ini mga sukit di paminaw. Tungod kay dili malikayan mga higala nga duna gyud mga higalay mga tao nga mo pressure sad sa ilang mga congressmen. Mo na ang mga congressmen mahigala mura og naapiki pod sila mga kahigalaan no. Mo na nga og ikaw may congressman ron murag ma-pressure ka. Dunay pressure sa Malacañang, dunay pressure sa taas, dunay pressure sa ubos. Kay mga tao may gala mo pressure man sad sa ilang mga congressmen. Pero ang uban mga kigala mga congressmen ilalapong una-unaon nga ilang sundon ang pressure sa taas, total ka na mga tao, hunahuna siguro nila, dugay-dugay pa man 2008 and ken makalimot pa. Ha? Ang uban mga kigala mga hunahuna, total lalayloy pa man ang 2008. Inikabot na tos 2007 sa hinapos na mohimo na po kag mga baruganan dito or baka mga stand dito nga pinalahi. Aron mabalik mahigalang trust sa mga tao. Mura lang ilang giduaan mahigalang feeling sa katawhan.